Di mo ni, ang prinsesa sa kangit-ngit. Daghan nga buang sa kung kaani ang ilang makalalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang og dili ang mga kalalakihan. Kay dili gyud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni way kalingo. Ang si Kensi ka musultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otro mong charot? Kinsa ka ba? Ako si Chululot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka tahas. Sige, sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, pamusil, kaplita ka ng pistola, aron dunay mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaigo ka! Ayaw! Ayaw to, ya, Jumong! Sige! Kaplita! Kaplita na yung duma! Ayaw, Jumong! Ayaw! Ay! Di ba di, oy? Ha? Ako naigo! Ay, bangas ka! Sila si Fer naigo! Super Radio Production Center mudalit kaninyo og lahi nga sugilanon. Ganong magsige ka magsulsunod ako? Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chululot, may angel nga Sherrod! Ubos sa direksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Aquinoy. Bisag unsa ka pa, Chululot! Mahal ta ka og ang kunin ta gyud ka! Ako man talupat sa langit! Ay! Ay! Gilugos ko kwakli! Si Chululot, may angel nga Sherrod! O karon mga higala, sa lain na sagsumpay, nining atong sugilanon kanang kuluhan. Si Chololo, my angel, nga charot! Animal ka, demoni. Wa ka na makaila sa mga gaon, hanggawa ka. Hoy, paminaw. Niagali ko sa kalibutan. Ayaw kong sampita sa akungan nga Lucifer, ha? Tawga lang kong Lucio. Nakasabot? Yes! Yes, agawan. Pero, yun na. Nganong miapas ka man ako din sa kalibutan, ha, agawan? Demoni! Gusto kong ipakita sa katawhan nga kita ang muhari dinhi sa kalibutan. Maghimo tag daghang milagro aron mutuo sila nga ako. Ako si Lucifer, ang gamhanan dinhi sa kalibutan. Yes, agawan. Yes. Nakasiguro kong daghan ako niya ang magpamiyembro sa atong organisasyon. Himuon tang impyerno ang kalibutan. Musanay ang mga dautan. Nahurot na dodong. Oh, sorry, napadain na ngayon dito sa unahan ha. Nahurot na git-git. Hangtod na ikaw! Ikaw, agaong Lucio, ang ilong hari! Og ako ang prinsesa sa kangit-ngit. Shalalalalala! Shalalalalala! Ha ha! Demoni! Sugdan ta na ang paghilo sa mga unahuna sa mga tao nga sayop ang ilang gituhuan. Buhaton tang tanan. Oh. Nga lumiundang kang katawa diha. Ah, kapo si katawa, oy. Nakitarando ha? Murag kang buang. Hilak na punta, oy. Hala, sige. Hilak! Gaon ulo-uluhan. Demone. Ngano, agawan? Tanawa ka ng tao, Demone. Naghinuktok. Murag dunay dakong problema. Og unsa gusto mo akong buhaton ng tawhana, agawan? Tintala siya. Ug kun madani na nimo, mabuhata siya og dautan. Why problema, agawan? Tintal kasayon. Ako fa. Pakiton ko lang na siya sa makabibihang kong lawas. Aw. Milimot sa birth ticket. Matintal na siya. Sige dayon, Demone. Buhata na ang anaa sa imong hunahuna. Yes, agawan. Kadiyot, kay maghobo ako. Sayawan ko siya siyang atubangan. Pakiton ko siya sa kong lawas kay murag si Aramina. Lakaw, Demone. Naghinuktok siya sa ilang hagdanan. Tintala. Yes, agawan. Mata diya niya pasiplak na sa akong bukid. Siya rin siya matinta niya akong lawas, naghobo na gud ko. Ha? Hoy, Demone! Tanong ako ng imong tibak. Na-dislocate na na. Sabi ba ako? Mamaak magug ka na dislocate na hinoon ka ni ha. Nahibat mo na eh. Ah, eh. Tarunga na. Kay may migimaw. Ah, o eh, kaso, eh, agaon, ang langgama na. Kabantay oro kas migimaw, no? Oh. Unsa man ang migimaw. Ah, ang ako ng ikog, brag langgam. Ha, ano mas nandun sa tiikog, ay? Nga, doon sa sungay? May gani kay kini akong sunga dili kay taas. Matabon na ras kong buhok. Pero ang ikog, eh, kalain basan ani, oy. Ipaputol ka din ako agaon. Sige. Ipaputol na. Aron mawagtangan kang gahom hanggawa ka. Ipasok na! Oh, ay! Ah, Kagay, oy. Ay, kagilok ba? Ay! Saan akong pasok mo, gimaw, magyud. Ay, ay, ay! Nganong ka na pa sa imong gisulob? Ay. Kanang tibak! Ang ang, may uso. Ikaw at tinagwa, mas ko ng imong style. Oh. Dadara, nahipos na. Oy, nainang yun, oy. Ay, magkisikisi, maganda ikuga. Ay, ay, Sige na! Lakaw na! Tintala na ka ng tawhana! Aron maato siya! Down! Katol-katol. Ay, ang tanaw ko na kung nasaan ko sa pagtintal, ha? Masaya kong pinaigat siya ang tubangan. Tanawon to, di na ba siya manginit? Sige na! Lakaw na! Niyan ako siyang atubangan. Oh, sayawan ko na siya. Ah, ho. Ah, ay, animal ay. Oh, oops. Ako ito ko na kuko. Ma! Buang ay, wag yung tanaw. Sa din ako sa atubangan. Mo split ko. Psak! Akay. Akay. Ang kong ikog natukod. Ay, animal. Huwag niyo po siya mo tanaw. Ay, mabalit ako, mabalit ako. Ay! Hala, natuwa na gina siya. Buang ay, wag hapon. Masakit na ba sa kong kagungkungan, oy? Ah, gahi gyud ka, pues. Magtuwad ko sa ibang atubangan mo ang aka. Oops! Ay, ah, nagtuwad na ko. Ah, oops. Ay, nalipungon ra ba ko, nakihumba akong pamahaw. Ah, akayo ang gihapon. Wag gihapon ipik. Ah, unsa man tawhana, oy? Tise! Ituno rin akong sungkod, be, kay mo na kong simbahan. Putang eh. Basta sa na akong shed. Dili agay ha, pwede rin mahuman ang misa. Mailugan ko rin dito sa kong pwesto. Uy, di ba, uy, kalipungon naman ko, uy. Ah, pwesto ko, no? O, si mamang pisto, Wala, Tise! Daghan na rin kayo makililimos dito. Maunahan niya ko. Makililimos? Uy, musta mo din na siya? Iba, biya ka, Tise, nga buta ko. Ah, butang, eh, butang. Ingatan kay kumulakaw, ganita kita. Ay, ahak biyani, oy. Buta kita sa pagpagkamana. Buta. Natuwad-tuwad pa ko na rin lang maibog. Buta! Madaling inaha! Gaayo ka lang sa hambog, demone. Wakay nahimo. Pero sa uman na ko sa pagtintal niya ang gawin niya, buta! Madaling siya. Di man makikita kung lawas na makibibiha. Hilom, demone. Gaya-ya ka lang. Nay, ha? Ako'y mudol. Pakiton ta ka kung saon pagdani na ng tawhana. Tanaw, ha? Tanaw. Duolon ko na. Inigduol nako. Mura na nagmalumay. Tanaw! Di anak ko sayang duol. Taparan ko siya pagkahuman. Musunod siya sa akong imando niya. Motupad ko. Uy, sa man ron. Nakamatikod na siya nga ni anak ko sa iyang kilid. Tise! Itanaw niya ko na kung nga murag doon na ilagang patay. Nawa na. Giahak Mahal na. ko kayong patay ng ilagat, Tise! Murag das kong kilid! Animal, ako gyud lagi ipasabot aning kanahan. Gahakoy! Asa to sila, Madia? Kinsa man. Ah, sila Slopin og Buding. Ingon mas Jomong Imo din ang anak sa Jomong, Madir? o Chololot. Ako ng anak sa Dong Jomong. Bago pa taon nang nakagawa sa ospital. Karon, nang lakaw na pod. Way siguro og hubog na sabto inig uli. Ay, paita anaka. Dili pa tuo og tambag. Init pa kaig oo. Kung imo sultihan, masuko noon. Daig panghagis. Ambot unsaon ko ng bataa. Pero, yun na para good lolot. Ngano, Madir? Bira good. Tanaw ra nako. Ngano, Madir? Time pa. Murag ikaw man tong doktor nga miyatag na kong ilim nun dito sa ospital. Ha? Ikaw gyud to. Katong nangayo og ilim nun ang akong anak niya, nagkakita ta didto. Ikaw man gani gahatag nako atong ilim nun, dili ba? Miingon ka man gani nako nga mao kini. Ihatag sa imong anak. Kini mao'y ipainom. Ikaw gyud to. Madi? Dili gyud mahitabong masayop ko. Ikaw gyud to. Saba ka di, Madiroy. Usa ako daw pagka ako adto. Wa magi ko makahuma grade 6. Nya madoktor na noong ko. Pero Da, parehare tayo ito na kong nawong oy, Madir. basin tuod no. Mulang. Pero abi mo, magpasalamat jud ko adto niya. Kay katong gihatag nga bino, murag nagtuo kong maotoy nakapaayos akong anak. Ha? Duda ko nga dili to bino yang gitunol nako. Tambal to. Kay human makainom ang akong anak adto. Naayo man dayon siya. Ang iyang sama dali ra kaayong nahimong uwat. Mao ba? Mao ba, Madir? Ay, oo lagi. Maong magpasalamat gyud ko adto niya. Murag siya mao'y gihimong instrumento sa Ginoo nga mamaayong akong anak. Dawe, kanindot o na ako pa to, oy. Ah, tuo di ay. Biyaan ta sa ka ha. Pahuway lang una diha, Chululot. Kay tuwason ko pa di itong akong gilabhan. Ganina ba, laba man ko. Sige, pahuway lang diha ha, Chululot. Ay, abi na kong nabuking na kuda. Kinahanglan dili gid sila makaila nga sa akong tinuod nga pagkaako. Kinahanglan mapabilin gyud kining tinaguan. Ayaw pagkatawa diya, demoni. What? Ano siya magkauyon sa ibang baho agawan? Mao to nagtuos siyang dunay patay ilaga siyang kilid. Dawe. Lain po doy. Lain mo lang. Unya giunsa man to nimo siya agawan? Akong gibutaan. Unsa? Saba ka niya agaw no oy. Buta na taon tong daan no oy. Unya imo pag yun ang gibutaan pang usab. Maunay angay niya. Pwede na na. Nganon dili man pwede. Nga naa man gani patay na. Unya, gipatay pag yun. Ah, sa kumuto na agaw no oy. Wa na sad na oy. Usay wago taon. Kana di ay gikiha ang naghimo ana. Gikiha siya double murder. Oo, di ay tuod no. Oh, nya kato iya agaon. Dili mo to murder. Butan mo to imong gibutaan pag usab. Aw, Unsa man nakasuha ko no be? Oo, di ay no. Gusto. Double murder. Aw, di man di ay mao. Double blindness. Sabi niya ay! Aw! Ah! Ay! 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 Ang akong ngipon! Akong ngipon! Ang pudpud eh! Tama niya. Ouch! My headache! Sabi niya! Ouch! Ako'y original na ha? Ako'y original. Ayaw gyud kong suna. Kasabot! Oh! Eh, agaon! Wa pa man gyud tayo agyo, uy! Wa gyud tayo agyo ro adlaw. Dili. Dili ko makadawat ni ani demoni. Kinahanglang may mabiktima. Onya, unsa may atong buhaton ron ani agaon? Kita may mohimo sa krimen. Mangita tan biktima. Atong tulison. Manoles? O, demoni. Aron daghan ang musunod. Sige. Adto tas unahan. Oy, agaw, oy. Di taon match sa akong beauty ang pagpanulis, oy. Tanaw ko agaw, no. Tulisan mo gud akong beauty. Ilom, Dimoni. Ayaw kog subaka. Manulis ta. Aron kita mo himuon nilang ehemplo. Tana! Agaw. Agaw, may nakita na ko. Hain. Kana, oh, kana as may bridge. Oh, tanawa, tanawa, nagpalingi-lingi pa. Nagpalingi, oh. Ang hanggaw. Naglakaw sa diha sa bridge sa Mactan. Nagpanlingi. Hadlok nga may tulisan nga muduol niya. Tana, di mo ni. Tana, tuliso na to ka ng tawhana. Puslan man niingon tanan. Maayo pag. Oops! Ayaw pag-react. Tulis ni. Ayaw na lang pagpalagwapo. Tulis ni, ihatag tara na mo alahas. Dali! Ayaw lagi pagpalag. Ihatag ng kwarta nimo. Wa man ko'y kwarta. Ang pitaka. Wa sad ko'y pitaka. Ang imo na lang alahas. Imong kwintas. Wa ko'y kwinta. Imong singsing. Wa sad ko'y singsing. Was ka singsing? Ah, relo na lang, relo. Wa sad ko'y rilo. Kaahak biya nimo. Wasag kay rilo. Wa lagi. Wag yung katanan. Wa. Bebe. Manabati ka na ako. Ahak magaka. Agay. Dang, dang. Agaw, mas baba ning tawhana. Patso na lang ni. Kaya wala ka puslanan. Tuliso na to, wala ikahatag. Sus, manapatso na na siya. Pwes. Patyon ka na mo. Patya. Maghikog damitaw ko inyo makong isanta. Maghikog ka. Unsa man di ay. Kita ka man bitang mukatkat na dako ning kural sa bridge kay mulukso ko ngadto sa ubos. Pero nimpas ang tanan. Inyo sa kong gisanta. Kasamukan sa ninyo oy. Diya na mo. Hoy! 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 Maghikog man ka ka. Ma na lang. Gutom ko. Animal! Agaw, ay, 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 ko, di ba akong.